kinautunda nga kalinaw ni Kristo maghari sa inyong mga kasing-kasing o ang iyang bahandianon nga pulong magpabilin uban kaninyo aron bisag unsay inyong trabahoon diya sa pulong o sa buhat atong himuon o inyong himuon sa ngalan ni Kristo atong Ginoo. Amen. O manalangin kaninyo ang Dios nga makagawom sa katanan ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Okay. Patira ni Dre. Oh, nga.